Sugod na. Mayong gabi ka na itong tanan. Oh. So, salamat no sa usa ka pinasahi nga panahon karon. Di na kita nagakatigom pagduyog sa kalipay birthday celebration sa ating igsoon si Brother Tuto sa ika-61 ng tuig. So, ikinahanglan nato nga iuban nato ang Ginoo sa atong celebration mo nga natay program gamay. Mubo lamang. Kanta tag usa ka lawiton malipayon ang Kristohanon. Malipayon. Ready? Sing. Malipayon ang Kristohan, nung bisan daghan alang toson. Sa pag-alagad nagapadayon kung si Jesus atong sundo. Dili kita niya biyaan ang manluluwas ng ingon. Kitang tanan iyang pagadan kung dito sa balay na langit ko. Ang kasing-kasing ko, ang kasing-kasing ko, nagakalipay, nagahulat sa langit nun nga pagdaong. Nagakalipay, kog nagaawit, sa kahibulungan nga buhat ni Jesus. Siya mi anhin, pagluwas ka nato, sa malipayong pagpasan sa iyang cross. Awitan ko siya, o daygon ko siya, hangtod makita ko siya dayon. Once again, malipayon ang Kristohan, nun bisan daghan alang toson. Sa pag-alagad nagapadayon kung si Jesus atong sondon. Dili kita niya biyaan ang manluluwas ng ingon. Kitang tanan iyang pagadan dito sa balay nga langit mo. Kanindot sa mensahe sa lawito no, nag-iskot gini sa ato nga pag kinabuhi kita nga mga Kristohanon nga malipayon bisan makatagamtam-tag mga pagsulay kalisod sa atong kinabuhi. Pero ang kalipay nato nagapabilin kay ngano sa ibalot nga kita dinhi sa kalibutan mula pa ra kita dinhi og adto ta sa langit nga iya nga giandam para sa kanato tanan. Kato ra pong nagtuo ang Ginoong Kristo Jesus. Pero kung ikaw nga wala pa nagtuo, ampo sa Ginoo nga liugon sa Ginoo ang imong kasing-kasing, maapri mong naunag sa labutan, dawaton nimo sa Ginoong Kristo Jesus nga imong personal mga luwas. Okay, as pag suna to, gihangin nato si O Ginoong Diyos, salamat din kagabi ang Ginoo, salamat usap sa mong kusog nga niya sa among tabang. Ginoong Diyos, tagamig dugang pangisip ug dugang kinabuhi. Ug kusog, kinahanglan kusog na mo Diyos, wala ikaw wala kami mimo busangin ng takra punon. Ang dugog himaya magabalik kanimo sa ngalan ni Jesucristo mangluwas. Amen. Amen. Okay, mayroon na kita. Duwagan pasad nato ko sa kalawiton. Murag nabitin man tato. Tinuod man nga nagpainomdom nga malipayon ang mga Kristohanon. Pero in return ni ana makita nato nga ang dungog himaya para ra gid sa Ginoo. Awito nato ang sa Dios ang himaya. Sa Dios. Ready? Parang kusugan lang katong medyo niya familiar. Ready, sing. Sa Diyos ang himaya, kay gugma siya, kanatong ihatag niya si Jesus, ang
hilot ibayran niya magkakinabuhi kita sa dayon dayon ta sa Jesus pasidonggan siya dayon ta sa Jesus magmalibayon ka ang dalan siya ngadto sa Amahan siya mayaw kay kamanan man. Verse 2 ang atong nalipay na akang Jesus nga nagbuhat sa mga dagkong butang apan ang kalipay tang dili topkan mao ang pagbalik sa Ginoo ta dayon ta sa Jesus pasidonggan siya dayon ta sa Jesus magmalipayon ka ang dalan siya ngadto sa Amahan siya mayaw kay kamanan kalwasan nga ingkit tungod sa dugo isaad sa Diyos sa mga magtuo apan ang talipay kang siling tupnan mao ang pagbalik sa Ginoo ta dayon ta sa Jesus pasidonggan siya dayon ta sa Jesus magmalipayon ka ang dalan siya ngadto sa Amahan siya mayaw kay kamanan man. Salamat sa mga mensahe sa Lawito, no? Usang nga makapatag ka na ito, girasing man. Sa ato nga pagpadayon, very surprise magini kayo kay giingon pa nga kana bang na-surprise ko kay ako'y nabutang na leader ko nag-expect pero salamat sa Ginoo ni ana. Amen. Pero ako'y gibutang nga leader so hatag sa mga surprise ini karon. Dili pa ta magpatalingog og wali maminaw sa tag usa ka testimony. Unsa ang kinabuhi ni Brad Toto nahimo nga panalangin sa iyang kinabuhi. Actually, unya, si Brad Toto, maghatag po siya o mga testimony, magpasalamat niya. Pero dito na siya sa medyo last na nga part. So, ato paminahon karon unsa ang kinabuhi ni Brad Toto, nahimo nga panalangin sa iya. Unsa ba? Paminahon na to si Brad Sulmano. May gabi sa tanan ang panalangin ni Brad Toto sa among paninguhaw gyud nga may mong magtotoo ban sa yan mga magsuon kapit sa labang makagahom bisog sa kaunsa-unsa pero nanikamot gamit mi usap lang yung Toto sa unang panahon siya muni ang hitabo sa unang panahon nga siya nga pareha na ako nga gusto pumulala kasi na ba po na pareha may hitabo o kinsa na mo nakulangan sa lala sa unang panahon pero karon nagbagong buhay namin. Ako po nagbagong buhay. O si Toto ko, gigamit mo sa Diyos. Among pa rin kamo nga mo serbisyo o giserbisyo o bisang asang lugar uban sa nga kami turo upat de serbisyo, panalangin, minsay sa Diyos, minsay sa Diyos o sagin makahatag og bastog na tumatisa.
si Toto taga Kusog, Tabasco, Santo Toron nga birthday siya nagili sa 30. Sunod pa na paboto pa sunod pa na ang katuligan, serbisyo gyapon may uban sa pulong sa Dios. May gabi o may happy birthday Brad. So, salamat na, salamat. Kuwan pa to siya kanang nakadungog taon sa kamayo, gamit sa Toto, ba ni Brad Tumanog. So, majority sa tanan, nakabalo naman yun nga luyo sa sitwasyon, kabutang wala na himong babag nga naundang ang pagsangyaw, kundi padayon yun. Kada bulan, kung nasayop, padayon sila naglakaw para pagpangdaog sa mga kalag. Grabe yun, hago kayo, gasto, pinansyal, bulsa, panahon, pero ang kalipay sa buluhaton nagpabilin. So, sana gani pa ako naka-experience ako, uban sa ko, anak ako, nindot ang manangyaw. So, warm up pa to siya, ha? Sa ato pagpadayon, maminaw taog ang pinaka ingon pa niya, pinaka climax na gyud, wala ang gyud ang pulong sa Ginoo. Kay mao magina siya ang magkunik mangita diya sa pulong sa Ginoo. Maminaw ta unsa ang mensahe nga pagdadon sa Ginoo para sa kambratuto o para sa ato tanan. Ang pulong sa Ginoo is spread na siya para tanan. So ihata na itong panahon sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Brad? May gabi sa tanan, no? Request mo gito sa akong pari, Brad, pagwali sa pulong sa Ginoo. Muning nga, isugot ko nga muwali. Bisag wala ko kaandam, pero matod palagi sa Biblia nga may kahigayunan ka wala. Imigyod, iistorya ang pulong sa Ginoo. Una nga, karon pagasaysay ako ni ini, pagkanindot kayo sa mensahe sa kanta tong primero nga malipayon ang Kristohanon bisan daghan mga alantoson. Kay wa may Kristohanon nga hayahay, no? Pero napoy medyo hayahay katong Kristohanon nga kanang gitugyan gitugyan ang mga butang ngadto sa mga tawo nga sa ilang mga kamot nga kabalo pod sila modala sa mga butang sa mga kwarta sila po Kristohanon o malipayon sila kay daghan mo sila kwarta. Pero kita nga nakasabot po ni ini, nga bisag pobrita, pero wa man gyapon ta biyahe sa Ginoo. Malipayon gyapon ta. Kay ano man, anak man ta sa Ginoo. Ang Ginoo man mo'y pinakadato. Mo'y tag-iya sa tanan butang, no? Bisan sa atong kinabuhi. Muni nga, ako kamong dadon din sa Acts buhat 14:21 ngadto 22, kay ang trabaho manggod sa mga Kristohanon ang pagkabig sa mga kalag. Amen. O, di ba? Isugo ta sa Ginoo bago siya nikayab nga sila bitaw mga apostolis sa Juan 20:22 nga dawatan ninyo ang gahom gihuypan niya. Ang katong mga apostolis mubuhi tong mga patay kay gitagaa man itong gahom sa Ginoo sa pagbuhi sa mga patay, pag-ayo sa mga masakiton. Unya apil na sad ang mga alantoson, no? Og digingon siya dinhi sa 14:22 sa buhat, ang pagbalik ngadto sa Antioquia sa Syria. Nagaingon siya dire, ang mga Kristohanon ba nga nagasangyaw, siyempre pag sangyaw nila, naay nagdawat nga mga Kristohanon ngadto sa asan dapita mga bukid-bukid. Anay nang nagkabig, tapos ang buhat sa mga apostolis gibalik gyud nila ang katong ilang na sangyawan aron sa paglig-on sa mga nakabig ngadto. Nagingon siya diri. Si Pablo og si Bernabe nagwali sa mayong balita ngadto sa Derbe og daghan ang ilang nakabig og nahimong mga tinun-an. Unya namalik sila sa Listra, unya si Iconio og dayon sa Antioquia, sa Pisidia. Sa 22, ilang gilig-on ang mga magtotoo og gidasig nga magpadayon diha sa pagtuo. Amen. O di ba?
Mingon sila, kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Amen. Di ba? Kitang mga Kristohano nasayod ni ini. Nasayod kita nga moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron nga makasulod ta sa gingharian sa Dios. Pero sa diriya sa ilang pagkinabuhi dili basta-basta. Daghan mga kasakitan maabot sa ilang kinabuhi. Mga pag-antos. Ganina lang sumbong kong pare Brad nga kuan ko no siya. Naglagot sa ginambuntag o gahapon ba to pare? Gahapon. Anay nagkuan sa diha pabulkit po kuan nga tao ba grabe ka pilosopo tapos mura og naka underestimate ba kay tan-aw niya ni nga siya gamay lang nga kawayan. Pero wa sa kibaw nga dato di ay kay ano man anak mas Ginoo. Amen. Pero ako singgingnan nga ang mga pagsulay na gyud na di gina pwede nga walay mga pagsulay sa mga Kristohanon. Na gyud na mitabo gyud na siya. Pero lang ang ato diha nga nahibalota og kinsa ang manimalos. Nagingon baya ang Ginoo nga pag-ampo kamo sa inyong mga kaaway nga panalanginan unta sa Dios. Kay basin unya og tunglohon sila sa Dios. Kay nahibalo man ta katong mga tawhana wa pa man toy Kristos kinabuhi. O nakaibalo lang to sila nga naay Kristo, ana si Kristo, si Kristo Jesus, Dios pero wala pa gid to magkinabuhi nga kana bang murag minanduan sa balaang espiritu. Matuging na nako pare mga pagsulay lang na sa kinabuhi adto sa lang kay matud pa dako ang balos ana dito sa langit natong mga pag-antos. Manang gingon ako diri nga dili basta-basta ang mga apostolis katong nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kaysa una bitaw kung nahinumduman ninyo katong niadto kadto sa Las Nieves nga nagparis-paris ta. Usawa, sila Bubong, Mira, sila Panhi, Pastor Gargar nga adto dito nya kuyaw pagod kay bukid-bukid kuyaw binawa kita ka switos mga tao diha. Sige bayag gira-gira dito. Nya natoy time nga nagsangya ko sa pulong sa Ginoo nga gipaluparan kog manok ni diri ko sa kong abaga. Basta kuyawan bibing ato kay una-una niya ko nay Ginoo. Pero og suntok ko punta ni muli kay gihapon. Ana. Pero ang mga pagsulay pero ang Ginoo nagauban yun kanunay. Mauna nga dili kita matingala nga kita mga Kristohanon adunay pagsulay. Ako utrohon ningon diri nga sa 22 ilang gilig-on ang mga magtotoo o gidasig nga magpadayon diha sa pagtuo. Mingon sila kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa dili magtotoo kana bitawng labi na sa uban nga masikta mingon gid sila nga maghago gid ta aron ta nga maluwas. Pero sa ato dili luwas ta tang daan. Ang ato ang pagpaningkamot nga magkahimo kita sa kabubuton sa Dios. Amen. Wa may lain nga kana bang pamaagi aron kita makaadto sa gingharian sa Dios. Si Kristo ra man gyud wala may lain, no? Og dagan salamat di na ko tas-on kay request yun sa akong brother ako dali ning gihimo para pod sa iya og sa Ginoo gyud, no? Daghang salamat Ginoo, salamat ani nga pulong nimo Ginoo. Naghatag og kadasig kanamo Ginoo ang paghimo sa imong mga buluhaton Ginoo, labi na gayon sa pagsangyaw. Ginoo, tagay kami og mayong panghunahuna sa among nga kasing-kasing kanunay ka Ginoo nga magalihok o magapamuhat niini. Tugyan namo kanimo ang tanan, pagpasalamat di lamang sa ngalan ni Hesus nga among Ginoong luluwas. Amen. Okay, salamat sa insay sa pulong sa Diyos, no? Nakahatag po lugang encouragement sa ato tanan. O parenta kanta tago sa kalawiton pamilyar atong kantaon ang Diyos pasalamatan ka. Ang Diyos pa. Isa lang kay stanza niya presidenta sa next. Ang ready sing.
Ang Diyos pasalamatan ko tungod sa manunubos o sa iyang panalangin. Nagpasalamat ko. Salamat alang sa ulan o sa pag-init usang. Salamat sa imong laban hangtod sa kahangturan. Okay, salamat. Sunod, ang maghatag o kinsa may sunod nga maghatag o testimony. Ini one volunteer? Ano lang? Oh, sige. Okay, mag-gabi na may gabi. Na kung ikuan pasundayag ng mga tulog. Dili. Para kini kang gratuto no sa unang nga panahon sa wala pa ni na Kristohanon, nagpabulkit ko dere. Pero nag-istoryahan na may partikular lang hangtod nga niabot sa pulong sa Ginoo o nagisgutay lagi may bahin sa kaluwasan. Niingon siya nga, di ko mo to bay ka nang ingon ni mo tuo lang luwas na. Iko dili kay ang Bible may nag-ingon. Iko dala ta kag Bible diri. Sa ay na kay nakoy Bible ako. Kay di ay siya kini pa sa unang panahon nga medyo barumbado pa kay wa pay Kristos kinabuhi di gyud mo atlas og ingon pag-away o unsa nga klase nga kuan kay basta kay wala lang siya isala. Basta di ko siya gusto nga tamakan po. Basta naalang sa katarungan. Ingon din siya nga ako'y Bible ako. Now, puntos pagsulupin. Katong gamay nga Bible ba? Oh. Bali mo, siya nagsaling mo ating-anting niya Bible. Dito, anak niya sa Ginoo, day. Moto nga, angtod nga, siya na mako'y Bible. Ikaw magkuha ko, gidalaan, ginagawa sa Bible, dali, gibutang na mga niya diya sa, suok, gibug-abugan. So, gibug-abugan, angtod nga, natingala ko, pagbalik na nako, nanambok pa siya ng puti ba? Iko, bay, nanambok pa lagi ka, murag puti man ka. Sa kay sakit ko. Na, murag kaupat gyud ka higayon nga muatin kog hikog. Iko mo ba nga naman? Grabe man ang akong gibati. Murag ang kabuhi ba niya nga isa una trabahante man siya. Basketball player po. Mo dayon siya sa paghuman niya dula o trabaho, hugas-hugas kanang murag naandan gyud niya bang maghugas siya. O niya usahay trabaho pud siya sa tubig katong mga kahoy nga ilang ipanod, itong mga singkir ilang pang pang salmon dito sila sa kadlaw. O to nga pag-abot sa iyang edad ning resulta nga naa say mga panuhot niya daghan sa gibati. O to nga ni kon hikog sa uta sa diha kan tong baterya ang ikutaw. May gani kinasakpan ni gisipa ang kaya gusto niya nga magpakamatay na siya. Pero matud pag ingnan siyang tatay nga naa ang tambal pagsalig ng sino naa sa Biblia sa Salmo. Grabe niyang basa Salmo. Antod mao gyud to hinungdan nga kanang medyo na uli-ulian nagsalig mo siya sa Ginoo. Kay anak siya sa Ginoo day. Hangtod nga daghan gyud ni kumbinsi sa iya nga dalon siya simbahan. Pero wala gyud siya. Wa gyud siya mingon siya nga mukuyog ko. Pagka Domingo na makuan man siya di siya ko. Ano balibad ba? Hangtod nga pag-abot nako diri nag-istorya mi sa pulong sa Ginoo. Hangtod niingon siya nga sus kana imong istorya ba? Nagos Bible tanan. Wa gyud tawas ba? Mao nang gid siguro ni akong gipangita nga reliyon. Ana siya. Ingko. O ba? Sa daghay kog simbahan sudlan. Hangtod gyud nga nahimo gyud siyang Kristohanon. Nag-angkon siya sa kaluwasan o nanangyaw na siya og hangtod karon gracias Ginoo ni apa nga buhi pa postgan pa no kita nyo ganina nga bisag nag-birthday siya hikay lugit-lugit ang gihapon sa kay
customer is always right guno, di ba? Kay iya magitong kuan diha ka ng mga customer isod ko na balibaran niya. Una nga nagpasalamat ko nga nakita ni Paritoto usapod siya gigamit sa Ginoo kasangyaw sa pulong sa Ginoo. Ug maayong gabi sa Salamat. Kinana no. Ako po ako ito may nga cashier. Unsa ako pag ila si Beto, happy birthday. Kay dili mayo kung ang pinakanindot kanang ma-appreciate ni mga tao, uy pa kay sa patay na sa lungod pagkabutan ni nga tao. Di ba di makuan. Pero Beto, una gyud ang pag-ila na nag-ila ta Kristohano na kanang simbahan ka tugod mo time. Kristohano na ika ang pag sumari nga pag-ila na ako sa imo, pag-ila na ako sa imo, usa ka Kristohanon nga tabi ka isog kay mo sangyaw na bang ang imong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo wala hadlok-hadlok wa kay pili-pili og tao. Professional man na siya, ultimo man na siya, imo gyud sangyawan mo na pagkuan ako sa imo nga ang imong pag buhat ana wala ka nang buhat nga gihandos ka og tao. Ginoo mo'y nagbuhat ka na para sa Ginoo. Muna usan ako nakita nga pinakamayo sa imo nga kinabuhi. Nga nahimo pud nga kanang blessing ba sa ako nga kinabuhi. Una nga sa night time gid sa ako nga kinabuhi na iniingon nga di kay na sila nga mga tao. Mention gyud ka ikaw. Siyempre kamo ana. Mention pero dagan ni dito, dagan mi ato pero giprangkan ako niko. Ang giingon sa Bible, do not be equal yoke to the unbeliever. Ayaw panikiusa, ayaw pakiguban sa dili magtotoo. Mao nagingon. Pero kung ang ilang gituohan o ang akong gituohan managsama, isipon ko gid silang igsoon. Direct ito nga pag-istorya nako. Gignan nako nga dili pwede. Kay ang ilang gituohan, ug ang akong gituohan parihara. So dili pwede nga dili na ko sila nga tawgon nga igsoon. Akong mga igsoon. So inana sa gihapon nagpasalamat ko sa Ginoo. Nakita nako sa imong kinabuhi na pinakamotulo mga igsoon. Nagpadayon gyud pag panangyaw. Kay mao man gina ang gitawag nga Great Commission kita nga mga Kristohanon. Kani pa uban mga Kristohanon tanan nato pahayayahay lang kinabuhi. Pero sa inyo nakita nako nga nagpursige gid nga nagpursige. Luyos ka busy, luyos sa kapitos, lisod baya ang kinabuhi. Daghan ba tayo mo kan pero naagi gitawag ba nga priority. Una nga usapod nga maka-encourage ko sa akong kinabuhi ba nga sa imong kinabuhi napay balatian physical kay napay gihampin sa panglawas. Pero mulakaw gyud para mo sangyaw. Short ko ta pag ilan ako sa imo sa Kristohanon nga walay katalaw nga musangyaw sa pulong sa Ginoo. Kay pila ka beses ko naka-witness diri sundalo lang takong tao abog dagong lawas pero imong gimasakir og pulong sa Ginoo nakadawat din siya anak gid siya nga kuan mo na nga basta brad toto Portiga sundalo sa Ginoo nga way kaisog daghan may mga Kristohanon nga talawan dagan bisag samad di ba pero ana Dato, padayon sa imong kinabuhi, niyara mo imong mga iso, nagpanggap sa imo ha. Nara mi sa imo ha, always nag-ampo. Kahit ko nga, ang atong panay-igsoon, dili man tayo igsoon sa atong unod, pero igsoon ta as a child of God, isip mga anak sa Ginoo. So, once again, happy birthday Dato, kasay si tayo ni mo katuig. Yami diri ni duyog sa imong kalipay sa Ginoo pa rin magpanalangin sa imo. So salamat. Next. Brato imong panahon. Mayang gabi sa inyong tanan. Istimuti ko bahin sa pasalamat ko sa akong birthday karon nga niabot gihapon bisag grabe nga struggle sa kinabuhi. Kay mga pagsulay nga
nakahibalo man siguro mo, pero gamay ra gyud siguro ako yung nahibalo kaya ako maghihintundan sa tanan. Struggle na ako sa pagkinabuhi. Di gyud lalim. Nagipagayon ako sa Ginoo nga itawag man ko nimo ani nga maong kalihukan. Tagay ko kaalam katakos og mga memori sa pagmuray sa pulo nga dili gyud mo atras. Bisan kinsa nga akong sangyawan, nga ako mo sangyaw, gipili. Sundalo ka man maestra ka bisan kinsa ka. Basta kay maatubang nako, mudili ko sa pulo sa Ginoo kay nahibaw ko bisag unsa kang dako ranggo kartahan ka, impierno ang bagsak nimo. Kundi ka kasabot sa kaluwasan. Nagpasalamat ko sa inyo karon nga dako mong panalangin sa ako karon nga niamo diri mga Christian nga nakig uban sa ako karon sa nimaong birthday sa kinagumiratag kanang halad sa birthday pero malipayon tang tanan tungod kay nakayusa ta. Sabot pud mo sa ako nga pagka tao ug kamo gisabotan mo nako nga kamo basta importante nga usara ta kang Kristo nga walay maghusga sa kalawasan suma sa Judas nga niangkon gyud ta sa kalawasan tanan nakalihok tanan ta aron ang Ginoo mahimuot nato madawat atong ganti puhon ug padayag ni Kristo maabtan patag ang buhi maabtan patag namatay ta sa katiwangon pagabalik si Kristo andam na kita kahitasan wala na nay tungkuan pa nga magduha pa nga giandaman ta daan dito sa kahitasan busa tungod niining maong birthday karon nga celebration. Nagapasalamat ko sa inyo karon tanan nga niya dire nga dako mo gyud mo pinalangin sa ako karon nga nakig-join. O maura salamat. Okay, well, salamat to. Mm. Salamat sa mga sinukan. Para inyo na gyud dili mapungan. Oh. Sa sinta. Oh. Sige, maminaw tag usa ka bersikulo. Bulay babae, manggod puro laki ba? Sige, sige. Happy birthday kuya to. Nakoy hatag sa imong nga verse kay nakita gid ako imong kinabuhi nga nagpursige gid ka nga magtubo diya sa Ginoo. So akong verse ihatag sa imo Colossians 3:17. Ug unsay og bisan unsay inyong pagabuhaton sa pulong o sa buhatang tanan sa ngalan sa Ginoong Hesus nga nagahatag kamo sa mga pagpasalamat ngadto sa Dios nga mahan pinaagi kaniya. So sa mapasalamatton kaayo ko sa Ginoo nga wag mi nag-expect nga naami karon diri nga maki-join sa imong pagpasalamat sa imong birthday. Tapos kani gingon diri sa pulong sa Ginoo nga nagbuhat isip ko sa kapistohanon. Nakita na ko na sa imong kinabuhi kuya to nga dako kayo ka o kanang pag kahangawag yun sa wala pa diya sa Ginoo. Labi na gyud ang mga pagsangyaw gyud sa pulong sa Ginoo. So kana siya buhat na siya nga kanang mo pinaka usa ka bunga sa usa ka Kristohanon nga nabitay ka nabitaw kaguol kabalaka sa wala pa diya sa Ginoo. So muna ang mga buhat nga magsangyaw gyud ta sa pulong sa Ginoo aron nang wala pa diha maluwas gyud sila. So salamat kayo sa Ginoo karon nga gabi og happy birthday again. Okay. Salamat. Sige. Okay, sige. Minaw. Wait, sa oras na to. Sayo pa. May gabi sa tanan. May gabi. Parito to, happy birthday, Tre. Salamat ko sa Ginoo na karon di ana sad ni mura kada birthday naman ang nakapresentar mo diri So salamat sa imong kinabuhi. Salamat ko sa Ginoo na ila kanamo isip igsuon diha sa Ginoo. Permente gid ka sentro sa amo ang pamilya, labi na gid sa akong bana. Permanente gid ka na ginisgutan kamo mga Mortiga. So kuan gid siya kaayo, duol kayo sa inyong kasing-kasing. Kay unang-una gyud ikaw man gyud ang matud pa sa amo ang pinulungan dito sa Bukidnon, Lagon. Ikaw ang una gyud niya nga na sangyawan nga nangalaga diha sa Ginoo. Unya partner pod mo sa inyong kanang ministry sa pagpangdaog sa kalag. Siguro ani nga mga panahon medyo siya busy magud kaayo mo nang wa naka-appeal sa inyo ang kanang panon. So pasalamat ko sa Ginoo sa imong kinabuhi nga nakita gyud pud namo unsa ka diha sa Ginoo nga nangalagad. Tinuod gyud grabe ka sakripisyo. Muna nga kanang usahay anaon ko si Judy pa.
ato na kang dito kang parituto, dito na po yun. Kasi nga na siya giskot. Murag na sila kuan, murag uyab, no? So, grabe gid na sila ka one heart. So, pasalamat ko sa Ginoo nga si Judy do na gid siya kanang nahimong best friend nga kanang naang nangalagad pud sa Ginoo nga kanunay mig magatubang na sila. Basta si Judy madugay na si Judy di na siya kauli, di na kaulig paniud to. Ningon nagikutuan na gid dito ila parituto ba. Nya kung magatubang na sila, pulong na gid sa Ginoo ang ginahisgutan kanunay. So muna akong pasalamatan kay wala si Judy dito sa mga bugoy nga mga tao nga ang giatubang ang baso kundi naa siya sa kanang naang pamilya nga mga igsuon nga nagahisgot gid sa pulong sa Ginoo. Preto happy birthday nimo kinabuhi na imo pong blessing sa among kinabuhi sa among pamilya. To God be the glory. Salamat no. Ako lang i-correct po to. Pagmani si Brad Jody din sa ilan na batuto, katubang hindi sila paso. Pero lahat ang sulod. Coke lang sulod. Pepsi lang sulod. Okay. Tenta. Pero ngalan nagipod nga ako i-leader, you must be follow the leader. Wala po kita special number. Muna i-request na ko sa Dudong speaking ang ilang special number. Kay ilang panahon karon naghatag o mag-render o kanta para sa celebrant. Ato diduli na dito. Kamo. Dini, kumudua kay Okay na dito ang video. Dito dito mo katubang. Ado dito mo tindog do. Kaya video na dito. Ini sa kaya lang, ini sa kaya. Ano magtingog? Ano niya? Oy, may gabi rin sa tanan. Dapat masalayo, may gabi din, happy birthday, Brad Toto. Sa di pa may kanta, mag-message ako kadali nga. Kini si Brad Toto yun, sa tinood lang, doon na siya special kagasa sa Ginoo. Ika sa Ginoo. Unsa kini kagasa? Gasa nga kanang itong usa ka sundalo sa Ginoo nga abtik pas kuan ba manatag no mo kuan yun mo padayag yun sa pulong sa Ginoo way kadlok diba Brad to happy birthday Brad to boy ana ang kinabuhi ka mga tagot lo. Amo to Mike. Ano de? Ang kinabuhi ko matagot lo. May kusog batok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa amahang Diyos nga nagpala sa kahadlok ko. Sa Jesus, kayod ang malalayon, nagahatag sa labing mahal. Na asya sa akong kagulanan, siyang palipay o pahulay ko. Matag-at law iya kong kuyogan, sa malulot man nga grasya niya. Ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing damanan sa mga mahal niyang anak. Sa kalikon iya kong hatagan,
kay kini mao ang saad niya. O karon buligi ko Ginoo sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay og ang mga saad, nasa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, modangop gayud ko kang Jesus, hangtod nga ako mahiabot na sa puloy ang nga gisaad mo. Salamat sa luto, no? Pagka kanindot sa minsay sa lawiton nga atong kinabuhi matagot do may kusog kan sa pagsulay kay naman ang Dios. So kanindot sa minsay no og renta gi ato renta sa ato nga closing prayer uban na sa ato nga pagkaon. Bradong murag ikaw gid ang mo ika sa 61 niya katuig sa iyang birthday karon. So ikaw ang mag-close uban na ang atong food para sige. Sige, magtindog ta mga isuon. Itong closing sa atong program ug atong pagkaon na po piling tagan og pagpasalamat. Ama namo nga langit non Dios nga balaan, dalaygon ang imong ngalan Ginoo ini nga gabion. Salamat o Dios sa kinabuhi kusog nga imong gihatag sa matag usa karon nga takna Ginoo. Salamat sa din Ginoo nakapamalandong kami sa imong pulong. Salamat Ginoo sa lagod nimo nga imong gigamit Ginoo. Salamat sa mga testimony. Salamat sa tanan nga bulaton karon Ginoo, pinaagi o Dios usa ka pagpasalamat sa usa ka imo anak Ginoo nga nagpasalamat sa iyang adlaw nga tawhan Ginoo. Brad Tuto, salamat o Dios sa iyang kinabuhi. Sa din ikaw Ginoo nagpakamaayo sulod sa 61 na katuig Ginoo sa iyang pagmakabuhi dinis kalibutan. Salamat Ginoo sa iyang makanunayon nga pagpadayon sa iyang hatag kanimo og tanan nga panahon alang sa imo pulong Ginoo. Sa diin imo sa gitagaan sa Gaza sa diin Ginoo ikaw siya makasangyaw Ginoo sa imo pulong Dios nga balaan. Salamat Ginoo sa Mortiga Brothers Ginoo yung mga kaigsuonan anak pag-umangkon o Dios ikaw nagkapagkamaayo sa kanila. Salamat sa ilang business Ginoo, ikaw nagpanalangin Ginoo sa ilang shop o Dios. Salamat Ginoo ni nga gabi sa mga kaigsuonan, bisita, silingan Ginoo. Salamat o Dios nga sa diin Ginoo nagapamalandong usab, nakadungog sa imo pulong. Nga sa diin Ginoo imo pulong amo kato nga mahimo nga makinabuhi Ginoo sa matag adlaw. Sab Ginoo dako namang pasalamat ning panalangin pagkaon o Dios nga giandam sa tagbalay sa celebrant Ginoo. Salamat Ginoo diin ikaw Ginoo nagpanalangin sa mga kamot nga hikay niini. Bless kini Ginoo maghatag kini dugang kusog usab sa among nga panglawas. Ginoong Dios mao kani among ginatugyan, ginapasalamatan ug ginalaom namo kining tanan sa ngalan ni Jesus among ginampo. Amen. Kanta ta. Happy birthday. Everybody sing. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sweeter. Sweeter as the years go by. Sweeter as the years go by. Richer, fuller, deeper. Jesus loved me sweeter. Sweeter as the years go by. We share
a happy birthday to you. God's love, God's grace, God's blessings be yours the whole life through. Brad Toto, happy birthday. Wish you all the best this night. Kasi doon, magbalik tayo kasi mong birthday. Happy birthday. Blow the candle. Happy birthday! Ay mo kaulaw. Kay hindi siya. Yan lang gini para sa ato tanan. Wa gi mga kanan eh. Wa gi magbalik ani. Balik.